Wow. Butangan paminta! Minta. Butangan sara-sara! Layo sa tuyaw! Butangan liso! Sarikado! Butangan sarap-sarap! Uy, sana all. Sarap. Sarap. Butangan liso sa itik! Itik. Butangan gamay toyo! Paborito sa Pilipino! Humba! Humba! Ayo! Humbabok. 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 Butangan gamay kalamay! Para lumig na ayo! Tawi kayo na ba? Tacloban balik kawo! Takloban na. Takloban City. Okman ang kawa! Lupad. Butangan gamay suga! Suga. Aslong. Oy, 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 oy. Nawi. Tagulag taklob. Butangan gamay toyo! Butangan gamay patika! Tika. Lami na kaayo! Humba adobo! Para latak dali ang adobo! Butangan gamay sabaw sa baboy! Lami. Lami. Luto na! Luto na. Linya na ang mga dagkog kaon! Lami ka na ba? Nakalami. Kalami. Linya na! Mga anak na ko dagkog kaon! Lami kayo. Kaning usa klaro kayong bitoko! Ano? Ang nason akong lutoon! Kaning baboy!